tulo sa panahon niadto ako sa inyong panimalay, nangayo ako og tubig, wa ninyo ako paimna. Sa diha nga hubo ako, wala wala ninyo ako bistihi. Sa diha nga nasakit ako, naa ako sa bilangguan, wala gid ninyo ako giduaw. Nitubag ang mga tawo, ingon siya, Ginoo kanusa ka man namo nga niadto ka sa balay nanuktok nga wala ka namo kasudla. Kanusa man ka nangayo og tubig, nagiuhaw ka nga wala ka namo paimna. Ug kanusa man ka nagmasakiton nga wala ka namo giadto. Ang tubag ni Jesus Christ igsoon, kana kung inyo nang gibuhat sa labing ubos nga tawo, mas daw sama kana gibuhat ninyo sa kuha. Igsoon, ah, ang atong pagtratar sa atong isig ka tawo, kung giunsa nimo siya pag-atiman, kung giunsa nimo siya kasulod sa imong kasing-kasing pagmahal, mausab igsuon ang impact ngadto sa ato ang Ginoo. Nakita sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Mo nga wala tay pilion igsuon